tentangan. Ya, kemana tuh? Ya, punya. Taipang. Kayu. Pwede mo nga itang gili ang open. Papa, ang naperkanangan ay Maria. Wala, biste. Wala, bibili to ala. Orang lagi markin galuk malda balag. Yang tentangan teh pungol balag guru macam mana kan? Tarwa. Markin. Dai mere dekai deh. Ari. Ada yun ko wala nang kandar. Wala kurmat ni mo kapumay. Kurpat na nga kurmat ni. Nari di bumar. Kaya kan mo lagi ng baba. Kelta? Pero kaya kain aja. Pani kalau mau kalian layar. Ini mah no kapit. Kuning ka. Orang yang mana bala. Panyakan. Sudah ko yung kanaw yung mulok dyan rin, no? Kasi pang